Pasiun na. Atong gisaulog karon ang ikakawhaag siya mga Domingo sulod sa tuig. Ug ang tema, walay laing Dios sa atong kinabuhi. Kini kinutlo gikan sa librong Talad. Mga kaigsuunan, sa atong mga pagbasa karon ilabi na sa Ebanghelyo, naghisgot sa relasyon tali sa atong pagkamaayong lumulupyo sa gingharian sa Dios ug sa atong nasud. Isip mga matuod nga Kristiyanos, gihagit kita sa pagpakabana sa mga nanghitabo sa atong palibot. Ang maayo nga Kristiyanos nagtuman sa mga kaakuhan ngadto sa iyang isikatawo. Sukwahi sa gihimo sa mga Pariseo nga ila lamang gibitik si Jesus kung makaturunganon ba ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador. Si Jesus nga nagtudlo sa mga katawhan sa dili paghatag og dakong bilis sa bahandi o kwarta ug nga ang epekto niini sama sa pagyatak sa katungod sa uban tungod sa sobrang paggamit sa salapi. Si Jesus misulti kanila sa paghatag og balik ngadto kang Cesar ang para kang Cesar ug nga makalingkawa sila gikan sa pagkaulipon sa salapi. Sa maula mga paagi kita makaalagad ug makaampo sa Dios ug ikahatag sa Dios ang para kaniya. Mga kaigsunan, dayag kaayo ang gusto mahitabo ni Jesus alang kanato. Sa makausapa iya kitang gipahimatngunan sa pag-alagad, pagdaig ug pag-ampo sa usa lamang ka Dios. Kay mauman kini ang magdala kanato padulong ngadto sa iyang gingharian nga dili matapos. Nabatunan ba nato ang kaisog ug kusog sa pagbuhat niini? Hinaot paunta. Halad alang sa Santos nga Misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusap ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Sa Mahal o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang hugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, usa lamang ang Dios sa atong kinabuhi. Sa mga higayon nga kita miila sa laing Dios ug kita nagpakasala, mangayo kita karon sa iyang pasaylo ug kaluoy.
kitang tanan, nagakumpisa Sa sa Diyos, Diyos nga magkagalaw magkagalaw sa sa tanan, tanan, ug kaninyong mga igsoon, kadagalapas sa ulang uyang, sa una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa aming buhaton, kaya sala, akong sala, akong sala, busa na mamuyo o kang Santa Maria, kanunay Birhen, sa tanang mga anghel at mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron ninyong iambok sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ang kita sa Diyos nga magkagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit, ikalahi sa iyang mga tao, pili sa yuta. Ginoong Diyos langit kong hari, Diyos na mahal matagagang sa Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw
nga mahal. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa maghampo kita. Makagagahom ug way kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom ug kalig-on. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Uluhan 45 tudling 1 ug 4 ngadto sa 6. Mao kini ang giingon sa Ginoo kang Sero nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga gangaan ug dili na kini sirhan, tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel, ang akong pinili, gihatagan ko ikaw ug dakong dungog. Bisan pag wala ka makailakan ako mao ang Ginoo, wala nay lain. Walay Dios gawas kanako, gilig-on ko ikaw. Bisan pag wala ka makaila kanako. Aron ang katawhan, sukad sa sidlakan hangtod sa kasadpan. Masayod nga walay laing gawas kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya ug dugo ang Ginoo. Daghain himaya ug dugo ang Ginoo. Awitang Ginoo ug usa ka bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Isangyaw ang iyang himaya diya sa kanasuran, diya sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhay. Daghain himaya ug dungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daaygon. Makataha siya labaw sa tanang mga Diyos. Kayang tanang mga Diyos sa kanasuran kawang. Apan ng Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Daghain himaya ug dungog ang Ginoo. Atagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Atagi ang Ginoo sa himaya o pagdaig. Atagi ang Ginoo ug himaya angay sa iyang ngalan.
pagdalag mga gasa, ug sulod sa iyang kahawanan. Nagaihimaya ug tumong ang Ginoo. Simba ang Ginoo diya sa balaan nga sakot. Pangurog kamo sa iyang atubangan, kamong mga tanang kayutaan. Ingna diya sa kanasuran, ang Ginoo hari. Nagamando siya nga matarong sa katawhan. Nagaihimaya ug dumog ang Ginoo. Nagaihimaya ug dumog ang Ginoo. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, 1:1 ngadto sa 5. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay, nag-ampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma. Ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo o gipili kamo aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayon. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa Ginoo, masaya kita, magmaya, magmaya. Maugini ang adlaw, nagihimo sa Ginoo, masaya kita, magmaya, magmaya. Kaninyo. Manasa kanimo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Ang mga Pariseo nang lakaw o naglaraw sa pagbitik kang Hesus pinaagig mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinun-an o pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, niingon sila.
Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Sa walay pagpanumbaling sa gihuna-huna sa mga tao. Kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad o buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw. Busa miingon siya, mga tigpakaron ingnon. Nganong inyo man gayud akong bikton. Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. O gipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila. Kinsa mang naong ang ngalan kining nakulit dinhi? Sa emperador nitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila, kun mao kana ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador o ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon kamo Kristo. Karong adlaw nining antos santos nga misa, murag daghan ang mga madre nga nakasimba dinhi. Mao nang pangutan-on nato ni usa ka madre nga nakasimba dinhi ron kay murag daghan sila. Sister, unsa may imong pilion kanang mo inom ka humagkaon o humagkaon usa pa ka mo inom? Sa may imong pilion din. Kanang mo inom ka humagkaon o mukaon ka una pa ka mo inom? Ikaw, Brad, ngisi-ngisi man ka Brad. Sa may imong tubag ni Ane. Inom drink. Mo inom ka humagkaon o mukaon una ka usa mo inom? Inaon akong pag-inom. Sa may mukha ni, mo inom ka humagkaon o mukaon una ka usa mo inom? Pareho. Pareho raman di ay. Sakto mo nang akong gibalik-balik kini pangutana kay usahay bitaw na ay mga pangutana nga wala gid tay lusot, no? Bisag unsa atong tubag mao ra gihapon, no? Mao pud ni ang nahitabo bitaw dinhi sa ebanghelyo karon. Ang mga Pariseo buot bikton si Jesus. Mao na nga sa ilang pagpangutana kang Jesus bahin sa pagbayad sa buhis, walay lusot si Kristo. Kay ngano sama sa atong pangutana usa ra man ka punto yun ang atong tubag. Mao pud na kang Jesus. Ipangutana nila si Jesus kung supak ba sa ilang balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador o dili ba. No? Makaingon ta nga usa ra ka punto nila pangutana, walay lusot si Kristo. Nganuman kay kung moingon si Kristo nga supak sa ilang balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador, mapasakaan nila si Kristo og sumbong nga siya rebelde di ay sa emperador. Kay supak man ang pagbayad og buhis ang iyang tubag. Mao nga isumbong nila siya nga siya supak sa emperador. Mao nang namiligro si Kristo kung motubag siya niini. Pero kung moingon pud siya nga dili supak ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador, mamiligro pod si Kristo. Kay nganuman siya pasakaan pod og sumbong nga siya di ay usa sa mga naghatag og problema, naghatag og kabugat sa mga Hudiyo nga maoy gipaninglan kanunay sa pagbayad og buhis ngadto sa emperador. Sa ato pa, bisag unsa iyang tubag, wa gyud lusot si Kristo. Mao nga ang gihimo ni Kristo, ningon siya ambi daw ng kwarta, kinsa man ang nawong diha ug unsa may gisulat dinha. Nga miingon sila, nawong man kini sa emperador. Mao tong miingon siya,
nga nan ihatag ngadto sa emperador ang angay sa emperador ug ihatag ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Mao na mga igsoon nga atong tema karong Domingo nagisgot kini nga wala gyoy laing Dios sa atong kinabuhi. Gani sa unang pagbasa, klaro kaayo nga ang Ginoo nagpaila nga siya ang Ginoo. Bisan og wala makaila si Jacob, ang Israel ngadto kaniya, siya kanunay gihapon nga nagpaila kaniya nga Dios ug midawat gihapon kang Israel. Mao nang gitubag nato sa Salmo responsoryo, tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Giawhag kita sa paghatag og himaya ug dungog sa Ginoo. Unya gitubag pud nato na gidugangan nato sa ikaduhang pagbasa nga ang pagtuo sa mga tao nga gisangyawan ni San Pablo lig-on kaayo. Ug gilig-on pa gyud ni San Pablo, ni Silas ug ni Timoteo nga ang kalinaw sa Ginoo maanaa unta kanila. Magpadayon ta sila diha sa lig-on nga pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Mao na mga igsuon nga kung makaingon ta nga kita nagtamod, nag-ilagyod sa atong Ginoo karong Domingo ang atong pamalandong mauni nga doon natay tulo ka mga pulong nga doble, no? Kita mga Pilipino daghan kay tag mga pinulungan nga doble sa mapananglit sa tuway-tuway, bagol-bagol, dula-dula, balay-balay, kaon-kaon ug uban pa. No? Daghan kaayo tag mga pinulungan nga sama ni anak. Mao na nga atong pamalandungan kining ebanghelyo. Kung kita o mga pagbasa nato, kung kita nagtamod yun sa usa ka Ginoo, unang-una likayan yun nato ang kining kinaiya sa bitik-bitik, no? Kanang bitik-bitik nga kinaiya. Mauning kinaiya sa mga Pariseo, no? Klaro kaay dinhi sa ebanghelyo. Ang mga Pariseo ng lakaw ug naglaraw sa pagbitik kang Hesus pinaagig pangutana. Ilaha para nila bitik-bitik ang ilang kinaiya. Gusto nila nga bikton si Kristo, gusto nila nga pangitaag sayop si Kristo. No, sa atong giingon kaganina, wala gilusot si Kristo bisag unsay iyang itubag. Kay kung mutubag siya nga dili supak sa balaod, nan siya di ay usa sa mga nagdaog-daog sa mga Hudiyo kay lisod kayang pagbayad sa buwis. O moingon siya nga supak sa balaod, nan kapasakaan po siya sumbong batok sa emperador sa Roma kay siya usa ka rebelde nga dili magbayad di ay sa buhis. Sa ato paggibitik lang nila si Kristo, bitik-bitik ang ilang kinaiya. Nangita ng sila higayon ang sayop, kanunay nila nakitaan ang sayop ni Kristo, gipangitaan nila sayop si Kristo. Pero mga igsuon, bright ang atong Ginoo, intelihente ang atong Ginoo, nasayod siya nga dili siya angay magpabitik. Mga igsuon, kung kita nagtamod yun usara ka Ginoo para nato, hinaut nga dili pud ingon ni ana ang ato unta nga kinaiya. Bisan sa ato usahay nga relasyon ngadto sa matag usa, sa bana ug asawa, usahay kining asawa kanunay lang nga bitik-bitik ang estilo ngadto sa iyang bana. Pangutanon, kinsa man yung nag-text nimo doy? No? Nganong mao man kini ang text bisag wa og gihimo ang bana o usahay pud ang asawa, bitik-bitik gayod. Kay siya magduda, na sa dugayng pagkaduda, mahitabo na hinuon ang dili maayo. Usahay pod, bisan ganit sa mga ginikanan, usay ang ilang anak mismo, bitik-bitik. Nganong dugay man kani uli, asa man ay kani adto, unsa may gigastuhan nimo sa gihatag nako nimong kwarta, usay bitik-bitik. Inay nga, usay gusto tang makakaton, hinuon ang sayop, pangitaan atong sayop. Imbes dunay dialogo nga mahitabo, ang sayop mo'y atong pangitaon. Mao po na usay sa mga estudyante na gustong makakaton. Dunay mga pangutana ngadto sa maestro, langan-langan lang sa istorya. Gusto lang lingaw-lingawon ang ilang maestro, kay bitik-bitikon ang ilang maestro. Dili gyud gusto nga makakaton. Diha gani sa nindot na kaayo unta nga diskusyon. Dunay lecture ang usa ka pare ngadto sa mga parokyano. Nag-lecture sa og Bible og Biblia. Unsa kining Biblia, nganong importante ang Biblia, kinahanglan mo palit ang Biblia. Kinahanglan nga magtuon ka sa Biblia. Nya dunay naka long sleeve nga mitindog
Kunya pagunit-gunit sa iyang kwilyo, kunya pabarog-barog kay mangutana gid siya. Kunya pagpangutana giingnan sa pari, unsa may imong pangutana brad? Niingon ang pangutana, ingon siya, asa man ta makapalit og Biblia, pader? Mora to iyang pangutana. Wa siya mangutana unsay lecture, mahitungod sa lecture. Usay bitik-bitik ko na to, maitang mo bitik-bitik. Imbis nga kita mangita unta sa unsay angay, makakaton unta, pero usay ang sayop, ang dili maayo, mo'y atong pangitaon ngadto sa atong isig kaingon. Ikaduha, mga igsuon, kung ang Dios gyud maoray Dios atong kinabuhi, ato untang likayan kini pong kinaiya sa ulog-ulog, no? Ikaduha na pud ni nga pulong nga doble, ulog-ulog. No, dunay mga tawo nga ulog-ulogan gyud kaayo. Ang butong kasabot mo ulog-ulogan. Maayong mo ulog-ulog. Kani bitong mga Pariseo dinhi, maayo kayong ni ulog-ulog kang Kristo. Kana bang giingnan la si Kristo nga maayo, niingon sila, nasayod kami nga dili ka mamakak. Maayo kang tao. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios. Sa walay panumbaling giunahon o pagunahuna sa ubang tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Maayo kay sila muulog-ulog. Kay nagtuo sila nga sa ilang pag-ulog-ulog kang Kristo, dili na sila niya sultihan sa unsay tinuod. Nagtuo sila nga sa ilang pag-ulog-ulog kang Kristo, ilahang gisulti unsay maayo diha kang Kristo, dili na sila paggangon sa sayop nilang binuhatan. Nagtuo sila nga sa ilang pag-ulog-ulog kang Kristo, si Kristo muuyon na bisan sa sayop nila nga pangunahuna og mga binuhatan. Pero si Kristo di ay dili ingon ni ana, dili siya ulog-ulogan. Usahay bitaw sa ato bitawng relasyon sa matag usa, maitang ulog-ulog sa usa ka tawo. Kay nganuman ulog-ulogan nato para nga ang atong gusto makuha diha niya ihatag yun niya. Muna wingon ta usahay, Brad, pagka maayog yun nimong taho, muna kay pagka manghihatagon yun nimo, pwede pa nga mag-solicit minimo. O na kay nalipay lagi kay giingnan nga maayog yun siyang tao, di na makabalibad. Brad, maayog yun ka nga opisyalis, maayog ka nga pangulo, buutan kaayo kang tao, pwede ba nga mauni ang atong himuon? Munang di na makabalibad, bisag sayop ang gihimo, bisag sayop ang plano, kay giulog-ulogan ka naman. Pader, pagka maayog yun nimong pari, maay kang muwali, maay ka ikang mukumpisal, pwede pa pader, magpakumpisal, may daghan, may kaayo karon. Muna usahay di ta makabalibad, kay ulog-ulogan ta sa mga tao. Ang mga tao, usahay maayo mo ulog-ulog, kanindot yun nimo pader, maayo ka ikang kinaiya. Muna usahay, di ka makabalibad. Pero mga igsoon ang tinuod nga pag-ila sa Ginoo, dili pag-ulog-ulog. Kay ang tinuod nga nag-ila sa Dios, musulti gyud unsay tinuod, dili ang ulog-ulog. Bosa mga igsuon, hinaot nga kini kita usab mo pud ang atong i-develop sa kaugalingon. Likayan pud nato ning maong kinaiyahan. Ang ikatulo nga doble nga pulong nga tingali atong makutlo gikan sa ebanghelyo karon nga mao nga likayan pud nato ang pagka paling-paling. Kanang paling-paling nga kinaiya. Tungod nganong paling-paling? Kay nagtuo ang mga Pariseo nga ang tinuod nga mulupyo, ang tinuod nga citizen, dili tinuod nga Kristiyano. O nagtuo sila nga ang tinuod nga sumusunod ni Kristo, dili maayo nga mulupyo, dili maayo nga citizen. Nayo sa kapari, sa iyang pamalandong miingon, ang maayong mulupyo, maayong Kristiyano. O ang maayong Kristiyano, maayong sumusunod ni Kristo, maayong nga mulupyo. Nagtuo man sila nga ang tao nga mubayad sa buhis para lang maayo lang siya sa pagsunod sa gobyerno, pero dili siya maayo sa pagsunod sa Ginoo. Dili mga igsuon. Kung kita maayo nga mosunod sa Ginoo, maayo tang Kristiyano, mosunod pud na nga maayo tang mulupyo sa nason. Kung kita maayo mulupyo sa nason, maayo pud ta nga mosunod sa mga gisugo ni Kristo. Mo na nga dili ta paling-paling mga igsuon. Kung kita tinuod nga maampuon, kita tinuod nga Kristiyano, kita tinuod nga nagpuyo kang Kristo, bisan ikaw usa ka opisyali sa gobyerno, mayor ka ba, vice mayor ka ba, konsehal ka ba, kapitan ka ba,
nang makita po ng imong maayong buhat dito. Kung ikaw usa ka maampuon sumusunod ni Kristo, dili pug ka manikas ngadto sa uban, sa imong negosyo, sa imong opisina. Kung ikaw tinuod gyud nga Dios non nga tawo, ipong pong ipakita ang maayo nimong buhat ngadto sa imong isig kaingon, doon na may makikita ug way makakita. Mao na mga igsuon nga dili lang kita unta igo kutob sa pag-ampo, kutob sa pagsimba, kutob diha sa kapilya, kutob diha sa simbahan. Kung dili bisan asa kita, dili ta paling-paling na tao. Dili ta makaingon nga Dios nun ta kung panahon lang nga nag-ampo. Maayo kang tao kung sulod sa simbahan. Kung dili bisan asa ta, kita iya sa Ginoo. Ihatag nato sa emperador ang iya sa emperador, ang sa Dios ang iya sa Dios. Ug pasabot, way kinabuhi sa pagkapaling-paling. Tininuod ang atong kinabuhi bisan asa kita. Busa mga igsuon, niining atong pag-ila pag-usab sa usa lamang ka Dios sa atong kinabuhi. Walay laing Dios sa atong kinabuhi. Likayan ta nato kanang kinaiya sa pagbitik-bitik, kinaiya sa pag-ulog-ulog, o kinaiya sa pagkapaling-paling. Kay kung ang Dios usa ra gayud sa atong kinabuhi, nang siya matud pa sa Salmo, hatagan gyud nato sa igong dungog ug himaya. Palihog manindog ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga makagagamon sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako ang Jesucristo, ang iyang bugtong anak, akong Ginoo. Gipanampon siya sa galang sa Espiritu Santo, ug nataog gikan ni Maria nga ulay. Nagkanto siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilasan sa krus namatay ang Ginoo. Niadto siya sa namatay. Sa ikaduhang adlaw naganaw siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tulo sa Dios, ang Amahan nga makagagamon sa tanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhi sa mga namatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santo sa katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhi-buhay katapusan. Amen. Ang atong Ginoo nagpadayag sa iyang pagkamatinud-anon ngadto sa iyang katawhan. Muduol kita kaniya ug atong ihalad ang atong pangamuyo isip iyang parianong katawhan. Moingon kita, Amahan, santusa kami. Amahan, santusa kami. Alang sa tibuok simbahan, ang buhing lawas ni Kristo, nga andam kining moabi-abi sa mga katawhan nga hinahi sa laag, mga nagmaluyahon sa ilang pagtuo ug nagduha-duha. Dasigon ug amumahon unta sila kanunay sa tanang nagdumala sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, santusa kami. Alang sa tanang nagdumala sa nasod, nga unta magmatinud-anon sila sa pagpangalagad, aron makabot ang kauswagan, kalinaw ug kaangayan sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, santusa kami. Alang sa atong katilingban, mapakaylap unta ang hiyas sa pagkamatinud-anon, pinaagi sa atong mga maayong buhat, ilabi na ngadto sa mga kabos o sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, santusa kami. Alang sa mga pamilya, ilabi na sa mga magtiayon nga unta magpuyo silang makanunayon sa ilang saad sa kaminyoon, ug sa pagmugna og Kristohanong panimalay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, santusa kami. Alang sa atong mga igsuon ug paryente nga nangamatay na, nga dawaton unta sila sa gingharian, nga gitagana alang kanila, sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan. Labi na ang kalag ni Carlota, Andres Sr. ug Alan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, santusa kami. Amahan, sayod kami sa imong walay sukod nga gugma alang sa tanang katawhan. Busa masaligon kaming mupadangat sa among mga pangamuyo nganha kanimo. Sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Palihog dawat ang Ginoo, kinmangagasangapan o Ginoo. Mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanungan. Ang panmahimong lawas ni Kristo, ihatag alang sa atong kinabuhi. Palihog dawat ang Ginoo, kinmangagasangapan o Ginoo. Mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuhan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, magkagakahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga way ingon, ang mga gasa nga among gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma, ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapi. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagtagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Magidayeg ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa pagkaguman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nag-aari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos
tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga kasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, Luluwas sa kalibutan, kanang tubos ka namo. Pinaagi sa imong krus, kung pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug ang kanang mga obispo ug kaparian. Hinumdumi usab ang among ubang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila
ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kadila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag kanhat kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gituduan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong amahan. Busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan mo na nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbubuo, inisayuta malimong sa langit. Ang kalangon na mo sa matagal lang, ihatag ka na mo karong adlaw. Kung kasayloa kami sa among mga sala, ibon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. O dili mo kami itugyan sa panulan, tinuduan luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagpaabot kami nga malumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-igsoonay. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaluy kami. Sa kalibutan, kaluy kami.
hatagin kami sa karihan. Mga igsuon, kini si Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, ang pagpangulong lamang pamaayo ako. Nawa si Kristo. Nawa si Kristo. Nawa si Kristo. Amen. Nawa si Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Santa Misa, magtabang unta kanamo sa pagkamakanonayon kanimo o magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, paglakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.